Ang santos nga ebanghelyo para sa kalagkalag sa ikatulong misa. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Marta miingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi, ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios, nga muanhi sa kalibutan." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.